sa mathematics, mas easy daw kuno i-express ang thoughts sa mga mathematicians if the first nga condition dapat precise daw kuno ang statement. So when you say precise, dapat kay distinct siya or kanang specific bitaw imong ginasulti. So wala na kay daghang kuan daghang char-char pa nga storya. Kung gusto kag kanang add imong pasabot, directly kanang state nga add ang operation nga gamiton, dili kay daghan pa kay kag kuan kanang mga char-char nga mga additional nga statements. Pero usually no, dili gyud na mawala nga nanang mga flowering words sa mga word problems. One reason for that is kanang to test whether you really can analyze the problem well. So however, kuan lang gyud siya no, it takes your critical thinking to filter which details or words are important or flowering lang di ito siya. So the second condition, dapat do kuno kay concise. So when you say concise, you can say things briefly, or in other words no, kanang mubo ra siya. So dili siya pa sa English no nga pataasay og paragraph og sentences. Sa math daw kuno, as long as kanang ma-explain nimo imong idea into one sentence, so mas maayo. And then the third one is powerful. So when you say powerful, kanusa man imong powerful ang isa ka statement. Powerful siya if na-express nimo ang mga complex nga thoughts nga with ease. So meaning, easy ra kayo sa imong gi-explain ang mga ideas nga lisod kaayo. So usahay gid no, kanang naay mga uban concepts sa math nga kanang lisod kaayo siya i-explain into simpler words, ambot lang if kanang makarelate mo or kanang naka-encounter ba mog time nga kanang na may gusto isulti or explain pero wala mo kabalo unsaon or wala exact words nga inyong makita para mo describe sa inyong gusto isulti. Basta nagi-time nga na sa math. So kuan lang gyud siguro siya no, marag it takes effort lang yun no to so that kanang ma-express nimo imong thoughts sa uban. So anyway, kato siya. So sa English, kani siya is marag kuan lang siya na a brief comparison. So sa English daw kuno, di ba natay ginatawag nga noun, verb, sa panauban dira mga pronoun o daghan pa kayo. Dayon na po day ingana sa kuan sa math. So kung sa English daw kuno, ang noun daw kuno is imo daw kunong gina-use, di ba, to name a specific object, place, or thing, di ba, noun tawag na. Then, di ba, sentence is a kanang statement which is a complete thought. So, di ba, naa siya kuan subject, verb, o object, di ba, nga na ang pattern aning sa English nga sentence, di ba, sa to S, V-O, di ba? Subject, object, verb. So, example nga complete statement, this one, Jason loves mathematics. So, wherein, di ba, makaingon ka kung si Jason is the subject, and then the verb or the action one is the loves, and then the object nga na nag-convey or kanang nga na-interest ni Jason is di ba si mathematics. So, di ba, nga naman dyan na siya sa English. Dayon, naputa expression, di ba? Sa mathematics po siya. Kung sa English na ay sentence o phrase, sa mathematics na tagi tawag nga expression pod o masahay mostly equation ang tawag. So ato lang na siya i-differentiate later. So sa math, kaning expression is more siya equivalent sa sentence. So kung sa English, ay ba kayo akong mouse, wait. Naka-sentence na siya kung sa English ang expression. So, complete thought siya kung moingon ka mathematical expression. So, kani siya,
Ay, mali dahil kung giingon. Erase dahil dara. Expression does not state dahil a complete thought. So, kuan na din ni siya. Phrase na din ni siya. Phrase. Diba ang phrase kay mura lang siya og kanang dili nimo siya matawag nga sentence kay diba although naa siya daghan nga mga words na compose sa iya kanang incomplete siya so nga na din expression. So example kani sa ubos. So simple lang kani siya sa math. Moingon kag expression kung wala kay makita nga kanang equality or inequality symbol. So sa nang equality, di ba equals and kani siya not equal kani siya mga less than greater than less than equal to di ba mga ingana. Di ba kani siya nga mga symbols akong gisulat usually di ba kay kanang gina-separate niya ang imuhang numbers or terms, di ba, ito two sides, di ba, na kay left hand side and then the right hand side. Di ba, nga na siya. Yang i-separate. So, once nga ma-separate nimo siya into left hand side and right hand side, automatically nga makaingon ka nga mathematical nga statement is complete siya. Or kung sa English pa, di ba, sentence siya kay complete imuhang mathematical statement. So, kani sa ubos, isa lang siya ka term, no? 5. So, expression lang siya. The same with this one. Although no siya operation og duwa siya ka buok, still, maimo ra siya mag-group nga isa lang siya ka idea. For the same with this one, division lang siya. The same with this one, although naa kay parenthesis, still wala man siya nimo na separate into two groups nga left hand side ug right hand side. So kani pod although taas na kayo siya ug daghan na kay kaog operations, still dili siya matawag nga complete mathematical statement tungod kay lagi wala siya ani. Maula jud ni siya ang condition ni imong bantayan. So mathematical sentence sa gyapon ang tawag, mathematical sentence lang siya. So here, naay correct arrangement of mathematical symbols which states a complete thought. So, sa math, ang kaning mathematical sentence, pwede ka makasik og truth value sa imong statement. Whether tinuod ba ni siya imong mathematical statement, false, or kani, either. Sometimes true, sometimes false. So, this one is an example of a mathematical sentence wherein, 'di ba, ang atong gigamit nga separator nila is 'di ba equal sign. So you have 1 plus 1 on the left side and then 3 on the right side. So basically no equal silang duha or equivalent lang silang duha. So narano. So just a kanang girelate siya sa English. So modo kuno ni siyang expression and then another expression on the other side. Dayon ang verb daw kuno is kani siya no si equal sign. So yan siya. Okay, Ben, so pa important dire. So dara no kaning duha ka numbers gi-connect siya sa plus. Dayon here wala siya other connectives na nagamit kay isa ra man siya ka number. So sa pa may important dire. Sige, kamo na lang read. Basta kay katulang gid ang thought. So dara as a summary, kung sa English natay gitawag nga noun, sa math equivalent siya sa expression. So dara examples mo dinhi sa math na siya no. Katulang gid inyong i-remember. Mathematical sentence siya kunay mga equals, not equal to, mga less than, greater than, basta kay combination na dayon sa duha. Mo lang gid ni sila mga inequality and equality symbol. So sa pamanderebe ang important.
So basta kay katurang gyud akong tips sa inyo ha. Mathematical kuan siya sentence kung nalay inequality o equality symbol. Okay, so mura to siya, very short. Sige, question ato. Sa first lesson. So kato lang no, ang pinaka-important lang gid ninyong i-remember sa math, ang symbols lang nga bantayan is equality and inequality symbol para matawag nimo siya nga mathematical statement. Otherwise, kung wala, matawag rin mo siya nga mathematical expression. Di question. Wala. Sure yun. Ibe, I'll put sige, mag-show na lang ko kuan katong worksheet. Okay, yes. How do we determine, ma'am, na a mathematical expression is true or false? Expression. Like, how do we know, ma'am, 1 Okay. plus 1 equals 2 is the right thing? Expression, sige, again daw, wala kay nako na get ang imuhang pangutana. Like, how do we know, ma'am, na 1 plus 1 equals 2 is right po? Like, Okay. who told us? Kana siya, naay explanation kani 'di ba 1 plus 1 equals 2. Who taught us? So, if we trace back sa history sa mathematics, ma-explain ni siya nga no, and even there is a concrete proof for this one nga ngano makaingon ka nga true ni siya. However, an easier explanation for us na to accept this one is with the kani siya, if naka-remember mo sa number line. 'Di ba? It is kay kung wala tay system, 'di ba maglisod man tag determine nga pareha tag ginamin nga number 1 nga ang number 1 kay isa lang gyud iyang value. So sa una, gi-standardize na siya para mawala na siya nga confusion or nga argument nga lahi-lahi tawag pang refer. So kanang if ato siyang i-relate sa number line, 'di ba? 0, 'di ba siya man gyud ang murag in between. So nganong makaingon ta nga true siya kay if we base it on the number line, 'di ba, ang iyahang distance gikan sa 0 is 'di ba 1 unit man, or kung sa steps pa ni siya, 'di ba, isa lang katika makaabot ka sa value nga 1. So murag ingana lang siya explanation. So we know that the corresponding value of 1 is 1. So kung i-add nimo sa iyahang self, automatically naka sa 2 ka, 'di ba? Kung nag-step kag ka isa, gidungagan na pud mo isa ka step, automatically you arrive in the number 2 nga level kay bali. Pero naagi proof ani, kuan lang gyud siya. Ato na lang siyang ibilin sa mga BS Math nga major kay mo na ilahang gina-work nga mga problema. So kato lang siya, a simple answer. How do you know nga true na siya nga mga values kung mga specific numbers ang nakabutang? So simply, you can say that nag-refer ka sa number 9. Did I answer your question satisfactorily? Thank you, ma'am. Refer to the number line. Dayon, kung anong siya? Sige, how about kini siya? Kini siya nga example. X plus 1 equals 2. Sige, what do you think is na to whiteboard? What do you think is the value of x? Or the variable x? 1, ma'am. 1. Okay, correct. Sige, one possible value is 1. Any other answer?
Sige nga nung possible man akong giingon. Kaya diba sa number line, daghan kaayo numbers gyud. -1 ano na akong isulat. Sige, can you think of another number nga mo satisfy ani? Ay, namok ba ni -1? Can you think of another number? Possible values ni x nga mo satisfy siya ana. Okay, i-add nimo silang duha, 2 ang answer. Can you think of another number nga true na siya? Wala na, no? Okay, if you go on the negative side, sige, say 0. Diba? Dili na siya true. -1, 0 siya. -2, negative po siya, -1. So, technically, 1 man gyud siya. However, if I will change this one, for example, o siyang himuon og say kay x cubed, lisan na lang nato kay nagamit na nato siya nga variable. Erase na lang yung tanan. Sige, say A. A dayon plus sige, A plus 4 equals 0. Sige, what do you think is the value of A? -4, ma'am. Sige, napa by other? Can you think of another value for A nga tinuod siya except -4? Can you think of another number? So technically wala na kay makita nga naman, 'di ba? If you will kanang simplify this one, 'di ba? It can be written as A plus 4. Dayon, 'di ba? Gusto na to makita ang value ni A. So we can subtract 4 para ma-eliminate ni siya si 4 equals, 'di ba? 0 siya sa pika. So what you did on the left side, 'di ba? Imo po siyang buhaton sa pika side to maintain the equality of your statement. So 'di ba, ma-cancel na ni siya and then mabilin na ka with -4. So this is your proof nga wala na kay laing number makit-an nga value ni A na mo satisfy ani nga statement kani siya. So ingana lang siya, no? Master naman mo ani noon. Gibi. How about for the multiplication? Di ba sa multiplication noon, no, medyo dagan kaayo ang possibilities. So, for example, sige ka ni siya, x times b is 3. So, what do you think is the value of x and b nga mo satisfy ani? Muna na ako 9. Ang dagandaghan. Angit kayo kanang mouse lang ang gamiton gyud aning magsulat. Kahiwi kaayo siya. Sige, di ba one value nga kung i-multiply nimo silang duha kay di ba duha man atong variable dire, so medyo kanang daghan jud kayo noon ni siya possible answers. So pwede nga 1 si x, so meaning si b para 9 ang answer, pila man siya? 9 yapon, ma'am. 9. Or pwede po di ba bali
Si B ang 1, dayon si X ang 9. Correct ni siyang duha. Or, pwede pod nga, 3 times Answer, X. ma'am. 3 silang duha. So, Sa pagyud. Or, pwede po 'di ba nga negative 3 silang duha, 'di ba? Pwede. Kay negative times negative, 'di ba? You will have a positive number. So, nga na siya, no? Any of this answer is correct. Correct imong answer kung na lang katiha. So, nga na lang siya sa pag-determine nimo sa truth value sa isa ka mathematical sentence. Imo lang siyang i-verify if equal ba silang duha, kung equal siya. So, basta kay i-follow lang yun nimo. Kung equal ba siya, not equal, less than, equal to, di ba mga anak? Sige, question. So, mark simple ra kayo ni siya, no? Be, magtanaw na lang sa tag worksheets dira tong ansiran. Gipang erase mong gud nako tong mga worksheets kay kanang murag dili ay di gyud murag kanang nay uban items nga dili ko ganahan, so busa lahi dayon akong ginahatag. Abot lang kahag ko ano, basing kasabaan ko kay ngano akong gipang change. Pero dili man gud kayo ko satisfied sa kuan worksheets maong akong gailisan siya. Be. Amo naman din nito akong gihimo. So, I think murag mao na naman siguro ni siya ang mga important kay nga thoughts for the lesson 1. So sige, other questions before we'll move on to the next nga lesson. Kaniday ako pangutana. Can you determine the truth value of this one or this one? Sige, ma-determine ba ninyo ang truth value aning number 1 and number 2? Dili, ma'am. Why? Wala man siya kana unsa na dili complete ang sentence, ang mathematical sentence or sa mathematical expression ra, ma'am. Correct. So kana pod no inyong bantayan pag expression siya maski pag unsaon na nimo siya dili gyud ka kakita sa iyahang truth value kung expression lang siya kay again di ba incomplete man imuhang detail. So unless di ba kung na equals 0 dire so kana ma-determine na ba nimo iyahang truth value or unsay value nga pwede para ma-satisfy or true dayon ni siya nga statement, di ba? Pwede na. Kay tungod na may condition nga equals 0. So meaning kung i-add ko nimong duha si A ug si B, di ba 0 iyahang answer. So the same with this one. So di ba? Remember lang katong ganina no kung gibuhat. So gitawag po na siya sa simple terms nga di ba murag imo lang siyang gitranspose nga gibalhin nimo ni siya sa PCAS side. Dayon kay nitabok man siya sa PCAS side, di ba again ma-negative dayon iyahang sign. So meaning para true dayon ni siya nga statement or sentence kay di ba complete naman siya nga thought, si A daw kuno kay ang value ni A kay negative dayon siya. So siya dayon si B. Basta kay nga na yung thought. So with this one pod, so di ba again kato siya no what you add or you subtract on the other side, buhaton po mo sa PCAS. So mura lang sa gitranspose nimo. Dayon nitabok siya sa equal sign, di ba ma-change na dayon iyang sign. So plus 2. So meaning true ni siya if si A kay ito simplify dig sulat to iyahang value. So, di ba, ingana lang dayon siya. Then, what if mo ingon ko nga, diri sa number 2, A is 1.
So kung moingon ko, mo insist gid ko nga si A kay 1, nya mo true daw dayon ni, then the truth value is false na dayon siya kay ako mangi-insist nga A is 1. So ingana lang siya sa math. So mas simple lang noon i-prove sa math ang iyahang truth value. Kay as long as correct imong equation or sentence, then true na dayon na siya. Otherwise, false dayon siya. Sa math pod no, talagsa ra kay tumahitabo nga neither true or false kay dili man gid na siya pwede no sa mga mathematical related nga mga situations. So, murag kato lang siya. Dayon